Dili lang ang mga basura kundi laki usab ang mga labong nga mga sagbot ang nga nakasamok sa gianan ang nahawanan sa clean-up operation sa mga kawani sa Barangay Apas. Kung magtambayayo lang diya paglimpyo, ang ato mga dapit, habugaway kayo. Ano ang palitang barangay? Ingon ni kadaghan sa mga basura nga gilabay sa daplin sa dalan sa wa pahimua ang clean up nga maoy unang ipadangan sa balitang bisdak ngadto sa Barangay Apas. Human madawat ang reklamo, gi-aksyonan dayon kini sa barangay o gipadad-an og mga garbage trucks. Bukapin sa 20 ka mga kawani, apil na ang barangay official ang nagtinabangay sa pag-ugkat sa mga sinakong basura nga gipangkarga sa garbage truck. Sa pagpadayon sa ilang clean-up operation, mauna kini ang resulta. Hawan og limpyo na kaayo ang kanhi gihimong mini dump site sa mga tao. Gani apil ang labong nga mga sagbot ilang gipanghawan aron dili makasamok sa mga mangagi. Gipasalig sa opisyal sa barangay nga tutukan nilang dili na masubli pa nga mahimong dump site ang dapit. Doon na mga barangay environment officers ang maghupo sa dapit ug maoy mudakop sa mga malapason. Dili lang ta magpatakaglabay kay naay nagbantay ang mga BEO diri dapita. So mo issue na mi mag-start mig Monday, mo ari mi diri. Mo ni dili sila pataka og labay silang basura kay limpyo na jud kaayo ni diri. So karon i-maintain na mo ang 1 week mag clean up drive mi diri sa usa ka semana kay isa lang. So amo nining paningkamutan nga dili na ni malabayan og basura diri dapita. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.